Hay maayong adlaw kanatong tanan ug daghan kayong salamat sa inyong mga comments. Na ako'y nakit-an nga nag-comment sa akong post diri sa YouTube video nga unsa daw ang powerful prayer para sa sleep paralysis. Ang kana magud siyang sleep paralysis guys sa pagkakaintindi nako kay kuana siya kanang kung naka-experience ka ni ana kung sa medical pa na siya kay mura og siguro stressed ka or kana ganing daghan kay hunahuna ba. Pero kung kabahin naman sa spiritual something, kung dili man siya kabahin sa medical, siguro dunay something wrong sa inyong room or something ana, dili ko sure. Something bad ba, bad spirits baron or base na akay mga butang diha sa inyong room nga kanang owned by dili kanang mga bad spirits or something ana ba. Ang ako lang ikatambag good kung unsa joy angay nga buhaton, unsa kuno nga powerful prayer para dili na ka magka-sleep paralysis. So kung naka-experience ka ana, mas maayo nga mag-rosaryo ka before ka matulog. Tapos kung na-experience na nimo natulog ka pero open ang imuhang mind nakabalo ka nga siguro nimo glihok siguro nga di ka makalihok, lito ka sa imong huna-huna ang kanang Our Father and Hail Mary. Hail Mary mas maayo nga permi nimo nga balik-balikon. Kay kana sila god mga bad manggod ng mga anang sleep paralysis na mga bad spirits ba. So mahadlok na sila ni Mama Mary or kanang basta kana balik-balika na sila nga mga prayers sa imong huna-huna. Tapos check your room kung unsa ang naadiha nga murag nakadala og something ana or usahay good musulod ng kanang mga bad nga tungod man pud good kay kita makasasala man gud ta, dili jud ta ingon nga perfect. So para dili ta maharas something sa mga bad spirits or sa mga ingin-ana, kinahanglan man gud ta nga maglimpyo sa ato ang self. So mas maayo gud nga regular ka confession kung ikaw ay usa ka Katoliko. Regular confession jud ka ikumpisal nimo ang tanan nimo mga sala, unahan ng mga mortal dili na angay kakuan kay mao jud na ang pinaka mao nang makasulod makaharas na sila nato kanang mga ba mga bad spirits tungod sa ato mga sala kay mao nay window. So mao na then magsimba ka every Sunday tapos receive the Holy Eucharist. Kung wala ka namang kumpisal, ayaw sa gyud og pangalawat kay mas kuan man gud ka, mas makasala ka na, nagpasipala ka sa lawas ug dugo ni Kristo na ana sa Bible. Nakalimot ko sa verse kay di man ko hilig og timaan sa mga verse, pero ako nang nabasa nga kung dili tatakos og sibo og takos nga mudawat sa lawas og dugo ni Kristo, mura na tag nagpasipala sa iyahang kuan, sa ihalawas kala mo. Dili ko sure ta exact nga text pero basta mao na siya. Mas masamot noon taog kasala mo na ikumpisal po na sa pari. And then, make time. Pray adto sa Adoration Chapel. So, mauna siya. Iwasan jud ang inyong altar. Dapat yung altar, kung nakay altar sa inyong kwarto, dapat limpyo. Ang nakabutang dito, katong mga blessed items lang. Mga basahon lang ka ng mga Holy Bible, Holy Rosary. And pinaka-the best, di ay, before ka matulog, basta nakakumpisal na ka, nakakalawat na ka, mauna na imong gibuhat, dapat naakay sacramentals like holy kining rosaryuhan ug importante kanang holy and exorcised oil. Palit lang kag olive oil, publisingan nimo sa pari. Holy and exorcised salt pod, publisingan lang pod nimo sa pari. Holy and exorcised water, mao na sprinkle nimo sa inyong room before ka matulog. Tapos kung nakay holy and exorcised oil, mag-cross ka sa agtang in the name of Jesus, dire po in the name of Jesus. Sa itanan nimo mga senses in the name of Jesus. Pwede gani mong bed, butangan nimo, crossan nimo ba, sign of the cross in the name of Jesus. Or holy and exorcised salt, mag-sprinkle kag holy salt sa ubos sa imong katre, sa imong palibot. Ayaw ana ate. Nag-video man ko. I'm sorry. Kay ang akong anak nagkuan man, nagistorbo.
So maura na siya guys. Thank you so much for watching.